Ayusa pagkadaghanan nakuha sa mga singgaw nga sikad-sikad di pod matabas-tabas na apoy mga isda nga pinanaan. Porte pod pagkaayo sa lapuanan ni sikad-sikad ikahuman isausa sa suka nga tuba nga hang. Pagkalamias tokob sa mga singgaw porte dagkuang mga lamoy wanay daghang pusundayag lahos. Di na puta, sugda na nato. Porte pagkayo sa panahon no, wag init, gibaktas na nas mga singgaong dalargo, mangita na putag na tukob. Rabis usaw gidala daw kaldero. Unaon sa sa kasinggaw mura magpadong man laba. Porte gyud daghan na bulinguna kay gilukduan pa usaw og labador. Syempre mga materialis na nato naon sa man ka ara tanang isla-islaha di mo tukobo. Matik gisaka na nas mga singgaong dalargo. Porte ayo sa panahon og sikada ni kay wag init to. Mangita sa mga singgaong dagkabilinan sa tong mga materialis. Di pod mayon yanong usa kakita sa largong sa bitana no. Syempre atong kaldero isang at punta nag-apil. Ari adapitay. Kana goods. Away sa nakalimtan na tong mahiwagang antipara. Matik punitan na kay mobatsin na ta. Okay daog gibitbit na sa kasinggaong dia. Alhos. Siyempre gipalitan po nas mga singgaong nitbag kay mao man sudlan sa tong makuha. Gisulob na sa singgaong iyang diving suit. Di ara gidudura na sa singgaong iyang antipara para kuno mutinaw. Mao man teknik sa mga singgaong. Gisulob largo sa usa ka singgaong iyang antipara. Wa kagwanta gikamang largo. Ready na po na sa usa ka singgaong da iyang mga accessories. Sulobis antipara largo. Porting ayusa nagdoldiwal pa. Alhos og dinas pagsawom. Grabis mga singgaong nakamang-kamang na. Di po ni matabas-tabas sa tong gisawman taga tuhod ra. Di ra usa ka singgaong nakapag na kuno sikat-sikat. Matay tinuod grabe porting ayusa punita na na. Amo ni si gitawag og sikat-sikat kasagaran na ani sa kalusayan. Di apoy laing kinasunakitan ang singgaong unsam na. Amo ni si gitawag og bawkot. Di pod matabas-tabas ang usa ka singgaong kakita po jaw grabe gipampunit ra oy porting gyud ba daghana ani basta nalas kalusayan. Mao po ni siya pinakanambiruan ng ilado nga kinason ang sikat-sikat. Di apoy laing kinasunakitan ang usa ka singgaong unsam na lahi na po nagporma lagi. Amo ni si gitawag og liswi. Di pod matabas-tabas ang unod ani porting dagkuha. Ang kaning sikat di po ni mayano kay muuyon ra man siya sa bato kailangan gyud mo sigaon ni mata ig pangita ani. Grabe ayusa pagkadaguan nakitaan sa singgaong agi pang punit ra di apoy usa ka singgaong murag tagulilong nagkamang-kamang unsam na dia. Asos iyang kuha day grabe porting ayusa dali ara nakatigom sa usa ka singgaong murag naglain na puntian sa panahon malangitong kadag-umo na pod. Pero goods ganas mga singgaong man lang di init ba di ta mapagtong. Di pod mayunayano ning amatunga daghan isda binatang pagpanas usa ka singgaong iya kanong panaon mura pod uroy og kaigo kini nakakita na po singgaong nagpundok nga sikat-sikat grabe gipamunit ra niya porte pod ayo sa imuha ning salmon ang sikat kay porte ra gyud dali ang makakita nimo dali ara nakapunit sa singgaong di ara gitipo na nang kuha sa usa ka singgaong sus ubay-ubay naman dani makatukob na yung mga singgaong na pud ani di ara nakakita ang usa ka singgaong og isda panaonon binata na nas usa ka singgaong dalargos iyang pana gidulitan yun sa singgaong bungot sa ok wa yung kaigo porting butalo di pod matabas-tabas singgaong porting hinigo gidulitan na gani grabe amo testing ko pamana ang mga singgaong ug kakuha ba sila di ana tadri singam grabe sa usa ka singgaong nagpusnga-pusnga na di ara usa ka singgaong nakapana kuno siya grabe porting ayusa. Grabe matay tinuod unsam na danggit man goods kayo awan na kailangan isud na sa sudanan bisag makabuhi pa nya nuna anogon kayo asos porting ayusa di na pong usa ka singgaw nakakita na po siya panaonon bungot sa ok grabe naman yung pagkahinigo sa singgaw grabe na layo ang tira grabe talawa layo aray saya grabe sa singgaong hiwit ko niyang pana ang pana mo pasinganan di na pong usa ka singgaong nakapana na po siya nakikisi pa paitira gyud ni singgaong matik isoda na largo sa sulanan siguro nang tuko ba ni di na pong usa ka singgaong nakakita na po siya panaonon binatan largo siyang pana misibat pa magpagukod pag yun binatan pag kayo sa singgaong para maigo ni jud kuno asos porte yung igo sa bato grabe asos porte jud magkamutalo bata di ra iya kuno nakita no balik gisawom largo sa singgaong. Asos grabe patay pa na gibang grabe sa singgaong porting hinigua di ara ding usa grabe sa usa ka singgaong nakakuha na pong danggit porte gud ayo sa stoko ba ni matik isoda na da sa tusulanan siguro na sinugba ni di ara usa ka singgaong nakaigo na jud taong kuno siya di pun matabas-tabas ang napana sa singgaong grabe porting dakuha unsa man ang isda agoy mura man igpata lagi kuhaan na dia makatipak na nagbahaw di arang usa ka singgaong nakaigo na pud siya grabe di matabas-tabas ning usa pagkapaytira isuna na largo sa sulanan paniguro para di jud makabuhi grabe porting gud ayo sa stoko sa mga singgaong ani ron di apoy nakuha ang mga singgaong og dako kayong natipay porting ayo sa gud ni dako kay kunod alahos gidaan na tras daple na tong kuha kay sugdan na tanis pagluto asos porting ayo sa naubay-ubay gud atong kuha naapag gyud pinanaan nga isda grabe kusuga gusto ko mga
mga singgaw nga ni ron. Agi-sudan na sa usa ka singgaw na sa atong mitbag. Ato na nang yubyuban. Alahos ug dinhi na sa pagyubyub. Kana paspasay. Aw inanion sa di paglimpyo sa sikad para makuha na iya mga lamog-lamog. Aw daog manas paglimpyo. Agidaan na para sabaw da sa usa ka singgaw. Aw matik sa kana tadi sa tungtok bananan. Aw daog isugdan na paghaling sa usa dia para sugdan na tanis pagluto. Aw di ara iya bular kong sikad sa kaldero. Asos porting ayusa sulbad yung tukbunon anis mga singgaw. Sabuhi ko sa kalabador nga dagat. Agaw rabi porting ayusa. Itak ang largong kaldero. Agaw rabi. Asos di ara tong sikad o lami kay sabaw dagat. Aw lapuan raman tanak atong tipay day adong guna hapit makalimtan. Isudan na sa kaldero. Kahuman takobe. Adi araw nagbukal-bukal na naggreen-green ang sabaw. Awan na kagwantang usa ka singgaw iyang gitilawan og goods na ba kayo? Madot na kuno agihaon largo abi og biya ko nato sikad. Agaw rabi porting ayusa. Aw siyempre isugba pud na atong isda nga pinanaan. Adi pud matabas-tabas atong pinanaan nga isda. Aw matik di ara tong sinugba o luto na. Agihaon na sa usa ka singgaw nga largo. Kuhaan na nato mga materialis dia. Aw di ara tong suka nga tubao. Aw di ara pong plato nga hukaran sa mga singgaw. Aw matik di ara tong bahaw nga mais porting ayusa ipares ani. Alahos gisugdan na naghukad sa usa ka singgaw dia. Agaw rabi di pud matabas-tabas atong sikad o lami ag sabaw. Aw pero dita na higopon kay di gyud na maton. Aw porting ayusa ay nagawas ng sikad sa iyang bayanan di na kailangan dughiton. Aw mao na say teknik ang ilapwa nimo dagat manggawas na gyud sikad-sikad sa iyang bayanan adi na kailangan lugiton porting ayusa. Aw matik hakaran na natong mais nga kanon dia. Aw makadagdahon sa saging ang mga singgaw aari tanis labador tokbon. Aw butang gid sa tong sawsawan suka nga tuba nga naapag yung sili-sili gamay asos grabe. Aw siyempre di ara pud atong mga sinugba butang gamay kasi na nga tong sawsawan asos porting ayusa tokbon sa namo ni hab-hab. Dadan. Sila din suka, porting ayusa. Kung usaha na kamot ba, di tawa bitin ba? Ay eh? Ya. Kalau titik. Lu masuk kalau? Nubang, nanaan ba? Kunya kasih dia. Ini kasih dah. Ya mukarat juga mukarat. Betul? Oh ini. Wah ini ngasap ya. Paano ito ba? Ano? Ano ba naman ako sama na ito eh? Bawa punit mana ikat tulok na balik ilaw na. Singapos nga eh. Kaya ang pagka-Brian. Ba, katulong ng tuha. Nakatay. Ayusa. Nalagot mo doon sa dagat ba? Ito tinuod sa? Di manggawas yun ang kuha noon. Ito hamper, matay tubig. Grabe pahangas mo ka. Tagbaw gina ron. Aso-aso. Uy, hugda. 5 minutes. Hindi mo kaghigop na. May sabaw. Ang suka. Lahat. Ano, hugbi niyo. Hugbi. Lahit ni. Sige deh. Sore. Bigat. Malata. Yapit ni pilihan ni kakang. Kapilo lang dak. Alok. Ano? Ya.
Sikad. Terus ada nih sang. Dra. Untuk gua yang unut-unut. Nggak usah. Yo. Nah, be, ayo sah. Dito ko. Ako ba? Ano lang? Ayo dulu. Ha? Sweet. Ya. I'm not. Sweet. Balintihoy, grabe hanga. Alakan sih kalau katimis kaon dong kay kanang gamay di ginawa tambok kay alakan sih filmin. Hindi ko na kayo kaon. Kabukap kan? Ya, dulu deh. Ano? Lalu asin. Kapin. Oh, karat ko ba? Inas dagat. Joy ba? Joy ba? Ada kali may joy kali ini intro kita na mo to. Intro kita na. Mana ini kan pag nagdaya mo tubod. Lugit na daan ba? Naihasol? Pas pasilag punit. Daghag man lamoy. Nawa ang ano? Ang daghan man. Hindi naman matibuok ang kwan. Suka, tuba ba tuba? Ulikot na atong silito agod. Kon, Ulikot ka. di na katong kon. Sa tingin hanga, may May kayo, grabe hanga. Meron ka? Sabay naghihingap sipon ba? Grabe makadagtokob sa mga singkaong, wag ipasaylo, porting dagkuwag mga lamoy. Ari lang takoto mga singkaong, isero ko like ng video para mas dagang patama tokob.